Hala. Dawata sa ni. Nakadako na kong surprise nimo. Abi na umora ni. Naapa di ay? Tara. Jim, Ron. Pwede ko manghangyon ninyo karon. Unsa man? Wala problema basta ikaw. Basic na. Kaya ang akong uyang, Oh. panaan ko na ko diri akong surprise ba. Yung uya? Oh, Nalay ka yan? Malamig. Bonggang magkagkuhan? Sani? Morning. With flowers? Nabalik kong bula kay panagsarabaya na no. Brother, Dodong, unsa man tunay? Brother Dodong, unsa may pahimo nimo sa para ma-surprise mo uya? Ang inyong buhaton karon, kita mo ni, ne? Giandam na nako kani. Mao ni inyong itagtag diha sa dalan nga iyang agian. Kay mao na ang iyang subayon padulong sa atong surprise niya. Grabe, unsa rin surprise nimo? Dito brother, tugani pud mi. Surprise gay no, makabalo ra mo unya, inignan na siya. Apa na mo ya, bro? Basin ma-absent taron dire. Dili ka mapsan diri oy. Kay gignan ko to nga chat lang. Kahit chat ka kung ready na. Okay, human naman ang kuan, tagtag sa kaning red carpet. Okay na rin nga na ipakapin 2,000. Nakuha ra 2,000 Ha? oy. Kaning fights na ni? Amo pa daw ay yata semua. Regalo ba? Okay, yata semua. Ulahin na mo. Ulit isa. Og dili lang ka na. Sama na. Ala, Pandora. Pagkalibay oh. Tunay na, boss. Tunay na, mana tunay na? Dili ni Sing Sing. Unsa rin suot na? Quintas ni. Saan na lang ni? Mag-sit up sa kare lang. Mas-surprise gid akong uyan ron. Pre, di ko dugay itong uyan. Mo dili guro kada yon nato. Muda yun lagi to. Kabalo na ko ato. Wala to'y kuan. Palpak basa ko ang hangyo. Gasahon na ka to pre. Mudayo pro dili di ay. Hala. Pre, nanan mo ya pre, pre. Kanina ko. Wow, kanindot Sing Sing. Kapasin mo ya pre, oy. Hi love! Happy Valentine's! Love, thank you kayo kay wag yung ko nimo pakyasan ni adto gyud ka. Happy Valentine's to. Unsa na love? Flowers? Siyempre naman, mawala ba dahil na Swerte ya, gid ako nimo love oy. maswerte ko nimo. Sana all. Nya, asa man taron? Wait, nakoy surprise nimo. Dawata sa ning. All we have is timeless. My love is endless. Thank you, I love you. Wow! Naman din ipatukay. Pre, pero dili lang ka na assistant. Charan! Dili isa. Charan? Tanawa daw ko. Anong letter Y man eh? Nganong letter Y? Because you and I. All we have is timeless. My love is endless. Dili sa lang itaw nang ko sa imo ha, okay ra? Sige. Thank you kayo ha. Kayo. Nya, asa ta? Ikaw ka ani? Hala, unsa man ang mga pula-pula? Kanang pula-pula? Subayon lang na nimo love. Ug didto sa unahan, sa katapusan, makita nimo ang pinakadako na kong surprise nimo. Abi na umora ni. Naapa di ay? Congrats dan, madam. So, tara na. Okay. Kaya lang kayo sini ha. Dito ko. All we have is timeless. My love is endless. Oh, hinahinay lang, hinahinay. Subaya ang color pula. Oops! Kinahanglan nga i-blindfold ka. Okay? Sige. Tcharan! Ang panyo nga itago na to sa imong mata para makita nimo ang surprise nga nagdalag bida. Okay ra? Kira. Alright, hinahinay baklay. Hinahinay baklay, kay hapit na ta. Okay. 5 step. 1, 2, 3, 4, 5. Ready na ka lang? Yes. Excited na ba kay ko? Okay. Mag-ihat ko ha. 1, 2, 3,